Hello, hello mga loves. Mao din ang ganap sa amo ang 4th Alumni Homecoming Batch 1993. Happy kay ang mga person nga nagkita-kita ay nasad. Although nagka-chat-chat man mi sa amo ang GC pero mas nice gid tong mag-meet gyud in person. Gamay raman kami naka-join kay tungod sa dili sa mga kakulian ang uban pod tuwa sa abroad. So salamat gyapon kay bisan tuwa sila sa lain nga nasod, nakahatag sila og mga donation, mga pledges. So nahimong successful ang tanan nga amo ang sa batch, labi na kay daghang lamian nga mga pagkaon og naa pa gyud lechon. Yay! Happy kay ang mga naong sa akong mga batches, mga gwapa ug gwapo nga mga batch, no? Dili gyud na ikalimod. Bitaw, salamat kaayo sa maong pahigayon nga alumni. That's all. Thank you.